Masyaallah, aw ng buhok din nga mga kuan pagsusuran. Bato. Gat-gat bakas. Gat-gat siya. Matanda na si Bak. Ah, masyaallah. Ayan. Subhanallah. Pero Siya hindi Kim. na araw. Ay, makabo ka ha. Ano, kamaya ka. Hindi ka paglumbaan. Hindi ko paglumbaan din di. Subhanallah. Tik-tik sa yun eh. Kung man kailangan daan, Mari. Ayan nindan. Grabe. Yan ikaw maninit na ay tama na sa yun eh. Kata, makuloy na ko ba ito eh. Ay, dito lang ang bahala. Masyaallah. Ano na sila yan? Mahangin pagkauli na si Dunya. Ano na ikaw? Yabner. Yan ay abda uli yan. Beda sa hindi kita sin kuan. Dari kami kit Timag silbia buot kuan. Buot uhod ay buot kuan. Yatrahe buot uhod. Jabal Tore man sin Jabal Nur. Subhanallah. Ating Jabal to. Yung kami ni mapa. Ya Rabbi. Assalam. Masyaallah. Masyaallah. May nangikuan. Ah, masuk na kayo, masyaallah, masyaallah, masuk na Said. Mirror. Mirror. Yan, taon nito din, niya magdaog, subhanallah. Namin ni munit. Na, Kamaya. Ano ko dig? Matasan. Yan kasi yung jeep. uno eway na si Mekan. Mari na siya. Yan na. Ay ko hindi jeep ako din. Ano ko isan ka dodoy? Pinasan ta diyan, diling sa nohol. Pila jam diyan mari. 2 jam iban tunga. Subhanallah. Ay, katawa kami sa taas. Parang kita nila yung bahot jadi mau. Uy, napagpata ha. Video ra kuman sa ini. Yalla. Dokumentary. Inshallah, rin nga mga katotay muran tabang sila mabaya kumita. Ding nga mga creators in Allah subhanahu wa ta'ala na nature siya hina. Subhanallah. Bukun hinang sintao. Ya salam. Nah. Mag-iko-iko siya. Insyaallah. Biya kolom gonggang. Allahu Akbar. Ano, grabe. Insyaallah. Rumin tayo post na naman. Inshallah so na rin ito ko ang pata. Reply magbalik. Record magbalik. Inshallah yan sa